Ayong buntag mga boss, no, sa atong mga followers diha sa akong main account. So basig mahibong mo dili na ta maka-upload og video didto. So ang hinungdan nga nung dili na ko mag-upload itong video tungod kay nagka-violation ta, no, sa atong usa ka content. So mao na nga ang akong uploadan na lang ron og video, no, sa atong mga content dito na lang sa ato mismong page. So sa mga wa pa naka-follow diha sa ako ang mismong main page na to, i-follow na lang ninyo guys, no, para dito na lang nato i-post ang atong mga video. So ang ato ang page guys, Boss Benny, no, mao na siya ang ato ang page. So gamay pa na siya followers. Naapa na siya 29 followers. So hopefully no nga i-follow ninyo guys. Unya kuan kayo, no, dili gyud maayo ang atong buntag tungod kay pagmata nako karon nakita na nako ang violation nya. Ang katong ato ang account good kuan na gito siya, monetize na gito siya sa tanan or sa mga tools, no, ubay-ubay na gito siya tools nga na-unlock na to gikan sa Star, in-stream ads, ads on reels, subscription, bonuses, og ang content monetization, no. So daghan kayo na nga tools, actually sayang kayo kay na monetize ng tata sa content monetization, pero ang di maayo nga balita tungod kay nagka-violation ta. Unya once nga magka-violation ta, i-private na ni Facebook ang ato ang mga video. So gamay na kayo ang mo-view nimo ana. So mahibo mao bitaw to nga paggahapon nag-upload ko og video, mao diay siya nga gamay na lang kayo views tungod kay naa na dai siya violation, no. So ganina lang na kung buntag nakit o karon lang gyud nga buntag. So kuan siya, sayang siya, pero watay mahimo kay patakaran man na ni Facebook. So kinahanglan gyud tang mosunod, no. Bisan pa og unsaon natog basa ang guidelines ni Facebook, pero di jud nato malikayan nga magka-violate jud ta, no, sa mga rules ni Facebook dire. So ang atong mga video, no, atangin na lang ninyo sa ato ang mismong page, sa Boss Benny nga page nato niya. Padayon lang, no, sa suporta ninyo parang mudaghan dayon ang atong followers sa ato ang page, no. Hopefully nga ma-monetize dayon ta. Okay, so maura na siya guys, no. Kini nga video nga to na nato ni i-post sa Boss Benny nga page nato. So i-share na lang nato ni sa ato ang main account kay sayang man kayo nagka-violation siya. So ato na lang to siyang himuon nga sharer diri sa ato ang page. Okay, so maura na siya guys. Thank you kayo sa inyoha niya. Sa mga wa pa naka-follow nako diha, palihog na lang sa kog follow para nga ma-notify sad mo, no, sa ato ang mga video.